Dre. Ay, kapuyan ka rin. Ako ang hilig kay kag manok kay na dagang puti paada. Dogs, be. Ihaya sa manok ka sige ha maghapyod kini be timing kini. Saman? Nako ipakita nimo. Ha? Nako ipakita. Sa may ipakita na ko. Rasa nimo gighapyod. Sa mukha ni mo isa Tanawa lang sa na tanawa. diri man. Tanawa sa unsa ni. Sana imo ipatanaw na ko. Oh, unsay color sa manok? Unsay color sa manok? Ugis. Unsay ugis? Ugis man to. Unsay ugis? Sa dito kulura day. Ah, ugis mo kita no. Sa may ugis man to pang. Dre. Ugis mo. Lain tong ugis tayo kita no. Ugis lagi to lagi puti man to. Oh, puti! Kaya puti man paa! Paa! Tanaw, dili ang manok! Paa yung tanaw! Ha? Muna, resulta Tanawa tagbalik ni Julie. Dili! Kailangan paa yung tanaw! Kailangan paa! Dre. Kapuyan ka rin. Ako ang hilig kay kag manok kay na dagang puti paada! Nagapyod mo gusto. Hapyod oh! Lain hapyod yung hapyod! Apil naman to din. Abot mo ni sa gubot. Eh nga, Oh. kuwang ko milabot. Mawala sige kag hilig ka ng manok! Hapyod kinuhay ka! Kaya pati na daghanang puting paa dito! Basta may napatagan. O, pagka, Ipatagan ako. o ako may patag kay gipatalaan tikaw kung saan yung color sa manok pero laing pa ay magitanaw laing di magitanaw Wala mo yung tao ko milabotin mo. Naabot naman tayo mo na ni. pa ka matagbas ko paa mantanaw pa kag laing paa mutala Huwag pa mo kag rin paa tanaw. Nasayop lang kong istorya. oh nasa iyo mata. ay dili yan ka sobrang ka kahangol ha mo ka ha sige kag Gapyod ako manok, naabot pasay na nga ni. ng manok kailan di daghang paa dito di daghang puti ugis ko na hoy ugis ko no Tarong na kita na ito. Ulit ang milabot ha. Sige na po.